La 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 la. La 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 la. La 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 la. Magpa-beauty na po ta karong hapuna. Pangandam ni later tonight. Sa dako kay nga kumbira nga gi-invite si Ma'am Ellie. Nindot ang ako nga nagamit karon nga pagpagwapa orange blush. Kinahanglang patag ang atong nawong dapat head turner gyud. Dapat mapansin gyud sa mga bisita. Dapat aura gyud ta karong gabi una para ang mga boys dili magduha-duha og duha. Igo na ba kang hidak-una ni akong tutoy no? Mapansin na ba ka ni nila? Uy, kabongga. Dapat di nila makita ang mga senyalis sa atong katubrihon. Nakod-kod. Sa nga nawag ko. Oh, hello, maayong hapon. Ka-friendship Mardio. Yes, kumusta? Ay, di ako sa balay karon. Oo, nagpagwapa ko kay later tonight. Imbitado ko sa dako kaay nga kumbira. Oo, nya kinahanglan ko nga formal attire, dapat sexy, o nya ang theme. Yes, elegant in black. Oo. Oo. Dugay akong nauli, Mardio. Okay ra kaayo ko, oo. Dugay akong nauli. Oo. Unsa? Nai-issue ka bahin ako? Unsa man ang issue ko eh? Wala ko gawas-gawas diri sa balay na pag-i-issue. Unsa? Gichismis ko sa mga silingan? Oo, actually naabot ko mga 1 month ago na. Oo, 1 month ago. Unsa? Sira kong galaag-laag? Pag-abot na ako gikan sa abroad? Wala, uy. Wala akong galaag-laag, Mardio. Sus, kung naglaag-laag pa ko, Mardio, kauban yun tikaw sa ako mga laag. Para yung mga chika o mga chismis, no? Wala yung mga ugat. Puro na yung mga pataka na ilang mga chismis din ako. Unsa? Sikog laag-laag? Unya na ako'y COVID? Kasi may sagasulti ni mo na ako'y COVID. Pero Diyos pero santo palayo ng mga COVID na ako, dahil. Makatawa na dyan ko, no? Malingaw na dyan ko ni mga tabi, ano mga chismos sa COVID ba, oy? Oo, naabot ko 1 month ago. Sikog laag-laag sa ako mga post sa Facebook. Ay, sus, ginoo ko. Ayaw to, anak Mardio. Uy, to sa ka mga chismos sa gama-gama na sila istorya. Actually, kada mga picture ilang nakita nga akong gipost sa ako ang Facebook, mga throwback lang na. Oo, di na tinuod. Uy, tabi-tabi lang na. Basta na dyan sila kagamat istorya. Basig naglagot na sila sa ako aba kay dako na kay kog tutoy pag uli na ako gikag Japan. Oo. O basig naibog na sila sa ako tutoy, Mardio. Ang tinuod nga istorya. O tong ano sa tinuod nga istorya. Actually, supposed to be Mardio, mauli na unta ko from Okinawa, Japan, 3rd floor, 2 months ago. Oo, pero dili man ingon anak kadali ang processing sa mga papers before ka maka-fly back to the Philippines. Oo, dili lalim. Daghan kay kag requirements nga agian. And then, kung plano ka nga mo tabok o dagat from Japan to Philippines, muagi sa ka og quarantine. O i-quarantine pa ka dito dahil. And then, kinahanglang ang imong mga papeles complete o nahumani mo ang days na required nga mag-quarantine ka. So, dili dyan tinuod. Oy. Oo. And then, before po ka muuli diri sa Pilipinas, kinahanglan makig-communicate ka. Muhatag ka og mga detalye, kung asa ka mo adto muuli nga lugar, dapat mo pahibalo ka kay para makabalo po ka sa ilang protocol o processes inig-uli nimo para di ka ma-shocked. ang mga tabi gyud day, di gyud may patulan day kay magka-wrinkles ta day. Oo, turkan tag mga butoy-butoy na atong hamis kay now. Tinuod gyud. Tinuod gyud day. Sus, dapat beauty lang ito sige. Nganong wala ko gapakita pag uli nako. Ay sus ko. Uy, dili man jud ko kapakita day kay pag abot jud nako diri sa Pilipinas, sa Manila pa lang. Kabalo yung kalisod kay dito dahil may kay na ako'y connection dito, kabalo kay mga dato na mga connection dito nga lugar. So wala ra, nagstay ra ko dito sa usa ka hotel for 14 days quarantine. Of course, pag human ako og 14 days quarantine,
Pagkasunod nga mga adlaw, nauli ko diri sa ato, diri sa Sambuangita. Oo nya pag-abot na ko diri, di sa Manila pa lang ko, ni kontak na ko sa atong LGU. So pag-abot na ko, gitagbo dahil kong ambulansya. Nakay ko pasyente ko dahil. Oo, kay mo may ilang pinaka-secure nga pamaagi. O, paghabot na ako diri, gi-quarantine sad ko og 14 ka adlaw. So di gyud ko makita nimo inig uli nako. O syempre, mutuman gud sa pamalaod sa gobyerno. Lisod kaayo oy. Labi mga bagong patakaran karon nga kung dili ka mutuman sa mga balaod sa mga new normal protocol, pwede ba kang kasuhan, prisuhan ka sa gobyerno. Oo, manang hapsay ra mo nang. So kahit pag abot na ko diri sa ato, wala gyud ko kapakita nimo day. So sa lisod kini magikatag abroad no. Pag uli na to, nadatay COVID. Pasangin lang tangan sakit nga COVID, nagka-virus na ta. Mis ka kumpleto ang atong mga papers. Muna ako ni Amega gani. Pagkahuman niya sa ang quarantine, nagpatarpulin gyud siya sa gawa sa ilang balay. Congratulations. Done with 14 days quarantine. Negative. Oo. Ang uban gyud ila jud tuyoon nga mag-post sa Facebook so that the people will know. Kaya di ka magpahibalo day. Ambot day natingala gani ko day. Pag uli na ako diri sa amua day. Nang hadlok ako mga silingan day. Dili sa muduol ka na ako day. Kaya gipag ko kurog Japan. Gadbit-bit ko og COVID. Kastilan na. Uy, narampas elementary yung taon katulad si kaadla. Kaya mga tabi-tabi, no? Oo. 14 ka adlaw daw niya. Siyempre sa 14 ka adlaw, boring ka iday katong ako mga throwback nga picture sa una, kay ka ng Ma'am Ellie, hili kay pangumbira. Then with all the people around, mga sosyalan, mga mga relatives nato, bisag asa kumbira din nato pinubre, ang mga elite, always present pag na si Ma'am Ellie. Muna ako isig post sa ako ang social media. Sumudi lang gipistahan di ay hupit lang gyud nako na ha. Lumsag yun ako na sila sa akong dako kay nga tutoy. Manigod sila na ko Mardio. Hindi ko na magmahay. Kinsa mo yun na nagpataktakan ang tabia. Ha? Ang atong Amega nga si Harold, siya ang nagpataktakan ang tabi nga nagka-COVID ko. So ba si Harold, oy? Kung kisa pa'y suod kay na akong higala, huwag pa'y mangunay o tabi, lisod ko usahay no, kaya atong mga kasaligan no. Pag-abot sa mga panahon yung aning talabangunta, sila sa mga tawa nila itong kasaligan. Pupit lang yun na. Si Harold, gitabian lang po ni Jorlindo. Unya si Jorlindo, gitabian ni Josefa. Si Josefa, gitabian ni Ketchup. Si Ketchup, gitabian ni Barbie. Si Barbie, gitabian ni Renren. Si Renren, gitabian ni Juela. Si Juela, gitabian ni Peter Neal. Pagkahuman si Peter Neal, gitabian ni Peter Cortesa. Uy, pagkataas ba ng asulubayon? Uy, madaghan man kong makontraan ng akong subayon yun tanan, Marjo. Uy, di na lang ko, maghilom na lang ko, importante yun dahil negative ang result. Unya, nahuman ko sa akong requirement sa 14 ka adlaw. Mahuman ako nga quarantine. O, di na mo matter dahil. Basta dahil. Oo. Uy, napagwila ang chicken mo dahil. Oo. Kabalo ka akong friendship nga tuwa sa abroad. Pagkabalo niya, nga muuli ko dito sa Pilipinas dahil nag-order siya online dahil. Oo, kana ko ng mga face mask nga pang-artista si Madam Irene. Si Madam I. O di na ako ihatag ang kumpleto niya nga pangalan, Marjo. Kabalabi ako nimo, kailabi ako nimo dahil. Imo dahil i-PM kay mga ito kag imo. Oo, kaila ko nimo dahil. Oo. Mauni dahil, social dahil. Copper mask face mask helps kill 99% of germs. So kanang nang himantay na ako dahil kanang kapakalat sa chismis dahil nga nagka-COVID ko dahil ipasuot na ako nila dahil para mamatay ang mga kagaw silang utok dahil. Makatawa man ko anak nila dahil. Uy, sa paday ko. Bago pa lang yun ni dahil, si Madam Ay, kay kapadalaan ni Dre kay palangga mo ko ni Madam. Uy, yaw kong ipadam niya kay mahal man dahil kay ni Madam. Wala ko kitaan ni Dre sa ato ang kabaligyan is Changi. Wala sa merkado. Mo ko na ginasuot sa mga artista. Naku, abrihan ni okay. Kung sa kay Purmo, ka social man, Marjo. Wala, makaari ka din, pakita na ko ni Buday. Social ka ayo day. Social ka ayo day. Bungga. Sa mo to, kalapad ako inong anyo. Sa mo pag-abri. Sa paday ha, abri sa ako, Marjo ha. Ang akong tutoy ni ka mag-plastic.
Wala ka bungga. Ay, musta man ipagamit. Ay, daghan man ka ini mga papilis. Ikaw, Marjo, galibog mo kung Marjo. Usa man ipagamit, day. Ay. Social. Basta mo kung ini mga pang-artista, day, copper mask. Di ka ni Madam Ay. Oh, tiaw ka na. Oh. Oh, pag abot na ko diri sa balay, wala po ko nilaag. Oo, wala ko nilaag. Kapag mo nakita niya mga post, mga throwback na to, dahil kay, actually, pag humana ko dito sa elementary o quarantine, o nag-quarantine po ko, self-quarantine po ko, 14 ka adlaw diri sa among balay, kay, syempre, lisod na, para dyan mahibalagod ta nga, negative yun, 100%. Oo. So, ayog tuwa ng mga tabi-tabi, dahil, oy, o sige, tagaan niya, tikaw inani dahil copper mask. Kay sige ra ba jud kag kuan apil anang mga events kag MC unya imong mas bartuhon kaayo kanang color nga blue ug puti. O ako ihatag ni nimong usaday ha. O ayo panabi ni Harold kay mangayo pud to. Mara copper mask. Salamat kay sa akong sponsor ani. Okay para mamatay ang 99.00 germs. Oo. Nga sige day. Oo. O mara ko na kurong taud-taud kay hapit na ang call time. Basta kung magkita mi anak ako lang kumprontahon gud si Harold kung kisa gapakalat anak nga chismes. O naka-COVID ko. Upit lang gyud din ako taga chocolate. O daghan kong box dire sa chocolate, din ako na sila pang tagaan. Upit gyud ako na. Sige day, bye-bye na day. Salamat kay day. Nakuyawan man sa kuan day nga kuan day chismes chika day uy. Makadaot man ang kredibilidad. O salamat kay sa imong concern day ha basta makita ta. Imo to usa nga face mask. Oo. Ayaw tabi ni Harold. Okay, mangayo to. Hala, sige. Babay na, day. Isa pa akong tutoy, day. Mr. Will, day. Oh. Sige, babay na, babay. Kita na ta, babay.